Hello, good morning sa inyong tanan. So, i-flex lang din ako sa inyo ang among salog no nga natauran og vinyl tiles. So, nindot jud kaayo ang vinyl tiles, guys. Dili ka mahayan. Nag-try lang jud ni tansong kay kani syempre curiosity ba kung sa jud ka ng vinyl tiles. Sa una sige mig kuan dinuhon nga usa ka ng vinyl tiles no. Palit ka tanan niya mahal man, medyo kapresyohan jud. So, karon nag-try ni tansong. So, mao ning resulta sa vinyl tiles sa mong salog, guys. Diara. So, green jud kayo siya. Nagplano ko nga mag-double wall ko dira nya ako nagyapon butang ng vinyl tiles ing ani ba ang color para ako ang payag mura naglasang. So nindot kaayo, guys, as in nag-order ko og 40 pieces no, 40 ka buok. So, naabot diri sa giapil na ko ang kwarto sa akong anak kana vinyl tiles na po nang diyang kwarto sa akong anak na og diri kwarto pud sa ako ang anak nga babae. Wa pa kapaghipos lang hagdaanan no to ara. Vinyl na ni siya. Gikan diri sa guwa, diha gikan sa guwa paingon dito sa ilahang mga kwarto duha. So giunan ako ang vinyl tiles, wala pa ako nagdubulbol sa ilahang mga kwarto. Reklamo na sila biting inita kay siyempre cladding. Giunan ako ang vinyl kay gusto ko mo-tan-aw sa resulta. So karon nindot day siya gamiton jud. Nindot jud kay ang vinyl tiles, dili ka mahayan. Bisag medyo kamahalan, at least satisfied ka sa imong balay kay perte naman yung nindota bisan og payag lang. At least mura na kag kanang dato-dato tanawon. O diba? Nindot kayo siya, limpyo kayo sa tanawon, guys, as in. So mao lang to. Thank you for watching. Bye.